What's up, Global TV? What's up mga kubal? Nami karon sa Carbon and nami amigo interview. Unsa pangalan nato niya? Amo pinabuhi ko mata. Pila man ang atong pangidaron. Wala kay hindi. Ang trabaho ni Kuya is pushcart. So, ang pushcart ya, unsa ni tawag sa Bisaya? Mata. Tarmata. Mao ba? So, pila nakatuig ka ga tuod? Tulo ka tuig. Tulo ka tuig. So, unsa man ginakarga mo ya sa Mga kinumpra lang, kinumpra. Numpra? Wala ka gakarga ka ng mga prutas ba? Wala. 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 Lisod man mag-push yan eh. Oh. Mo pa. Pwede tao makakarga ni. Ay, di pwede tao. Hindi, pwede tao. Kargamit ko lang. Mo pa. So, unsa man ma-advise mo yan sa mga gatod ni, mga ga-push ba? Unsa man unsa man ma-solve mo sa mga kanang mga tamad na tao ba? Mga samada. Mga tamad na tao ba? Ano masay mo sa mga tamad na tao? Mga samad. Tamad, unsa tamad? Tapulan. Unsa? Tapulan. Mga tapulan. Tapulan. Para kriyayo, mga panas lang, mga badlungon. Mga badlungon. Oo. So mas mayo, di ba yan? Magtrabaho din. Buhay ba? O mga buhay. Oo. Oo. Mga tao na pamilya. Oo. Ito. So yeah, unsa man ang pagbayad sa imo unsa ni? Depende ni sa kabugaton. Hindi kargamento. Depende sa kargamento. Hindi kargamento. Gilayon na. Ano ba? So, asa ni gikan na mga grocery? Lanoy ba atos pasil dagon. Lanoy ba atos pasil dagon. So for example, nang ipahatod ko sa sa Capitol, pwede ra? Pwede ra. I-push mo. Ang tuhod? Kani ba? I-push mo pa doong Capitol. Pwede ra? Pwede. Pwede handle mo sa pasil may pengo. Pasil. Passive. Sa pasil pistol. Oo ba? Sige. Pila man mga rate niya? Kung sample, from here hasta doon sa sa Tumoy. Hindi man ay daghang karga niya sa bayad ka ng 50 gato sa usaha. Pili sa tagtagya. Sa oras ka magamata para Mga gamit ni alas 5. alas 5? Oo ba? Sugod karga. Sugod? O pangarga. Termata. So mga kauban, no? Load day si Kuya. Kuya, salamat din sa pag-interview. Mapil na ako ang Kubal. Kubal is Kubal. Yeah. Yan muna yaw. Muna ang kamot sang masisipag na tao. Muna siya ang Kubal. Hat Kubal ana. What's up, Kubal? Hat Kubal.